kining pagkabuta di gyud sayon nakasuway na mong nabuta mo wala kaya na bang nabitang na duwa-duwa nga taptapan atong mata o niya pa describe unta ipahikap-hikap ang atong gi-describe niya ipatag-an og kinsa pastilan yung lisura o kana sang taptapan ang mata o niya sige kag pangita sa imong parihan nimog tingog iro ba kanding ba ana murag lisod magkagubot gyud ang atong nasod karon murag naingon-ingon ana no nagsigit tag pangita og transparency, accountability, hustisya og mapriso unta ang mga dagkong utok sa dako kayong corruption karon. Ang ato lang yung nakita nga naay corruption. Ang atong nakita nga naay mga palpak nga mga proyekto. Pero kinsay angay silutan, murag galisod pata. Muna na nagrally karon ang ato mga kaigsuonan. Kita sad bisagwa ta mo appeals rally ato sang ipangandoy nga makit-an nato ang kamatuoran. Nakaron unsa man pagkakita sa kamatuoran diri sa unang pagbasa ang hari maoy nagkupot sa kamatuoran mao tong si Antioco ingon siya ang kamatuoran nga kung unsay akong gituuhan tuuhan as tanan ang di mo tuo patyon niya kay nasupak man ang iyang gitudlo ngadto sa mga Hudiyo nga or sa mga Israelita nga mga pagtuo daghan kay sa mga Israelita misunod sa kamatuoran sa hari haron way gubot diba naman na usahay ngon ana tano aron wa nay gubot sunod lang ta ngi lingay mong tupad nga sugot kag patyon sugot mo patyon kana bang naaroy mo ingon wa nay simbahang Katolikos Pilipinas ang mopadayog simba patyon doon na pa kayo mo simba din eh dia magbarog diha ang mga military kutob sa muaksyog simba matod pagay diri sa unang pagbasa bisag makit-an lang nga dunay hulad image ba hulad sa usa ka balaan nga butang nya gadada ka ana patyon sama nang magbrunda ka patyon kag ritsong maghabit ka magsutana patyon ka magdada kag Bible patyon ka manguros ka patyon ka nya mobuhat pa mo ana hoy tanawa di bawa gyud ang tinuod nga kamatuoran dili mahadlok sa kamatayon ang kamatuoran dili mamatay ug ang tawo nga nagbarog sa kamatuoran bisag patyon malipay mao na kini karong ilang mga depensa naman sila lalis-lalis sila diha nya ingon sad ang tigdepensa sa atong mga nangulo karon ayaw pasanginli ang presidente nga appeal sa korupsyon siya manggani mo'y nag-create og independent commission para imbestigahan ang korupsyon imposible kaayo nga ako'y nangurakot ako say magpa-imbestigar inana ba mo na mga depensa inomdom sad ko sa una kanang ilad-ilaron ang bata ba na ay mubutang og buling diri sa likod unya kabliton dayon ang bata la nabuling nya ipasan
Siya ana. Hangtod mo sukmag sang bata dito sa isig ka bata. Pero ang nagbutang ato katurasan ka sigig tudlo. Kaya kakasuway mo ana. Oh, mga buangon sagod mo. Ana. Ano bang mo na gitawag og giilad? Dili baka ni pangilad ning Independent Commission? Kaya ang gitudlo sa mga pipila karon ka mga testigos, labi na gyud ni Saldico, ang presidente man maoy utok sa korupsyon. Nya siya gat-create og Independent Commission. Murag maka-question ta kaning Independent Commission wa baka ni taptapi ang mata nga di ka maong mutan-aw sa nagsugo niya nga apil sad ni tingali. Ko sige matagtanaw ana kana mga salida bitang Fernando po nila kana mga to ba dining salida ba nga mga Pinoy nga movie ba, di ba? Na ay pulis nagtinarong sa iyang pagkapulis, gisugo pagsumpo sa usa ka dakong sindikato niya ang iya di ay general mao di ay di ba naingon ana niya sa sige niyang paningkamot og pangita og kinsa gyud utok nasangko gid siya nga nagatubangay sila sa general. Amay na nagod. Mo na common na din sa ato Pilipinas. Abisan sa ubang nasod common man na kana bang gitawag bag maneuvering the justice system. I-maneuver ba kamao kay silang mo drive asa paagion mo na gitawag og skema sa corruption, the scheme of corruption. Nakaron unsaon man nato aron makasiguro ta nga ang nag-imbestigar apil na ning na nagrally nangita gyud sa tinuod nga kamatuoran kung unsa man sama ni Santa Isabel og sa ubang mga santos dili sila mo valyo og kwarta. Ang ibalyo mao ang pag-alagad sa mga kabus. Ang tao ra gyud nga wa mahigugmas kwarta og bahandi, wa magpuyo ni anang luho nga kinabuhi, mao ra gyud nay makapuyo og kamatuoran. Pero samtang magsigi tag puyo anang luho nga kinabuhi, gamhanan nga kinabuhi, gani gahapon ang Malacañang gilibutan og mga pila to 18,000 ka mga pulis. Mga inana ba og ang tibuok rally sa to pa gamhanan kay ka oy dili ka makasultig tinuod sama ni Antioco aning hari Antioco. Daghan man kay siyang mga sundao niya ang musupak patyon. Mao man sa ni dinhi moingon ang naiusang niingon si President Rodrigo Duterte nga bangag ka gipriso dayon. Ingon sad si Sara kana ra Saldico og kana Romualdez og kanang presidente mao ra nay gautok sa kaning kuan mga budget diha. Impeach dayon. Ano ba? Di nakatuhuan. Pero kanang tao nga musulti nga maone, mo na nga niingon si Senador Marcolita sa tanang witnesses nga gipresentar sa Blue Ribbon Committee, ang iya gyung gitawag og the most credible mao gyud si Sergeant Gutisa. Ngano man kay si Sergeant Gutisa nothing to gain. He has everything to lose. Sarhinto ra gud siya. Wa gud siya nakita na kwarta. Unya namiligro ang iyang kinabuhi, namiligro ang kinabuhi siyang pamilya. Nya nisulti siya ato, why nag-reward niya, wa tanan. Unya gi-connect pagid niya ngadto padung sa presidente sa Malacañang. Siya rin nakakonek ba? Gikan ni Saldico ngadto padung sa Romualdez o sa Malacañang.
Nya wa siya'y madawat, wa gyud. Pasabot, wa siya'y interest para siyang kaugalingon, maunay nagbarog og kamatuoran. Gilingya imong tupad. Ingna mosugot kag ibaligya imong balay nga ipalit og slot. Ingna ko no. Ingna ba? Ingna sugot ka na. Wag tangan kag balay sakyanan nga ipalit lang gyud imong slot para mahurot na ning slot nga gibaligyang padersyano. Saan sugot mo na dili? Di man gani mo samot nagpatyon. Di ba? Kana slot ra gyud na. Nya nindot pa kay pasalig ang Ginoo. Unsay inyong gihatag nga rin ako, iuli nako gatusan kapilo. Duda pa man mo ana, ingon pa man lalo di tingali oy. Ana, mao na nga naglisod lang gyapon ta karon kay ang mga Filipinos kadaghanan apil na nang nanagrally, kadaghanan apil na sad kong nagwali, kaming na nagwali. Kaugalingon gyud nato moy atong unahon pag safety. Mingon dayta ta, unyag buhaton ko na, maunsa niya ko, maunsa niya akong mga anak, maunsa niya ang akong gingharian, maunsa niya ang akong political career, ang akong pagkapari, ang akong pagkamadri. Uy, unsaon na lang. Self gyud atong unahon. Mo na ingos Kristo, if you want to follow me, who is the way and the truth, deny yourself. Hate yourself. Hate your father, your mother, your children, husband, wife, houses, and yourself. Kana mo'y saktong nagbarog og kamatuoran. Kay kinsa ra man gyud kamatuoran? Ang Ginoo. Unsaon nimo pagtug-an sa kamatuoran nga kana gyung tinuod gyud kun imo pang panalipdan ang imong kaugalingon, atong kaugalingon. Maglisod gyud ta. Mao na gisulti si Saldico nga mauna gi-question. Ana. Kinaaman sa mga gitawag og mga loopholes. Naa say gisulti ng atong presidente nga mauni, gi-question. Kay naa man gyapon mga loopholes kay di man niya i-appeal iyang kaugalingon, pero nang asawa ba maglalis gyud mo basta ingnon nimo imong bana, ikaw wa jud kay ayo. Animal kang dako. Unsa man sa itubags bana? Ikaw maayo sad ka. Ana, di ba? Unsa man tay mayong isulti sa asawa? Ikakita niya siyang bana nga sugarol kaayo. Nya nahurot ang kwarta. Unsa man tay mayong isulti? Ha? Di gyud mo ingon ang asawa, ikaw adyo kay ayo. Kay ang iya biyang pagpanugal o ang iyang pagkahurot siyang kwarta, nalingaw biya siya to. Para niya maayo biya to. Ang may yung isulti sa asawa, moingon gyud ang asawa, nganong imo mang gihurot og sugal ang kwarta para ra ba to atong kaon? Ana, ako ra ba no, misalig biya gyud ko nimo nga imo yung buhion ang atong pamilya. Debe, unsa ito bags bana? Ha? Ana ginang bana sa ilo ako dayha, nakintal gyud ko. Nya mingor sang bana, mingor sang asawa, ay okay ra gina mo sabot ra gyud ko nimo anak kay huyang mangyud ta. Hasta ako matintal man sad ko from time to time. Sige, mga tuog na ta bisag way kaon. Ana. So ang bana magsitog hunahuna, tila ako ginakaingon ani, ako ginakaingon. Nya ang asawa, daguok ang tiyan, gakson-gakson sa bana, siging daguok, galihok, mabdos ka dahi, galihok man imong tiyan. Sadi, tulo na ni kaadlaw ay kaon. Ano ba? Nya muhilak ang asawa, kay ang ilang anak, wa say kaon, pero di gid masuko sa bana. Ug mao na ang tinuod nga nagpuyo sa kamatuoran. O, di ba? Ang kamatuoran lagi iyang gisulti, pero di siya masuko.
Ako di jud ko masuko nga wa mahurot ang slot dayon. Pero daguok ng atong tiyan. Nara ninyo malit mog slot. Na be ato kuno mong i-update bitanaw na to di ba mo maluoy nato. Sige. Atong grace karon nga slot 87,181 na ka slots ang atong halin na apay 612,819 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Na ani 70 slot challenge nga tag 7,265 na ang atong nadawat. Sus, og daghan lang yung mobaligyag balay og yuta para ipalit og slot, pastilan, hurot dayon Nya ang atong PPSC para atong mga project dinhi matuman niabot ng atong halin og 62,044 ka slots na pay 37,956 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Niya patay mga ongoing projects dinhi og mahurot ning mga slots murag ma-relax na gid ta. Nya doon na ni 162 slot challenge, tag 16,200, 173 na sad ang atong nadawat. Ang DPR na to, niabot ng atong napundo karon og 10,289 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Ang gitarget na to ani mga 15 kabalay. Masig mga within mga 2 weeks from now, makasugod na taghimo. Ipasorbi pa nato, studihan pa nato, niya dayon tukuro nato. Mga 15 kabalay. Niya doon na may pipila nga nagsaad, di lang sa to nato iapil og ihap, wa pa man ta kadawat sa ilang mga tampo na asay mga around 5 kabalay tingali nga gisaad. Na inisaad og 3, nasa inisaad og usa, na inisaad og usa. So akong ihap-ihap mga 5. So basig mo abot ning mga 20 kabalay, no? Lingay mong tupad ing napila sa imong isaad nga balay. Tagkuan raman tag 50 to 60,000 ang atong budget sa usa ka balay. Kuan na labor and materials. Di kita kalaom na dako nga balay. Atong target mga 10 by 12 lang yun ang floor area. Kompleto na bongbong, atop, bintana, pultahan, walay CR o kusina usa. Higdaanan lang yun. So simple lang sad nga balay. Mao na mga igsuon tungod ni sa pipila nga ning paambit si Santa Isabel, Queen Elizabeth of Hungary, naggamit sa iyang gingharian aron ialagad sa mga kabos. Naghimo siya mga hospitals para alagaran ang mga kabos, mga masakiton. Muapil po siya serve didto isip kabos. Ingon ana siya ka grabe mo tong 24 anyos ra gid siya kutob, namatay siya tingali tungod sad sa iyang rigorous fasting o trabaho para sa pag-alagad. Pero wa niya igsapayan, batanon pa kay siya, namatay, pero dako kay siya nahatag sa kalibutan nga kaning gitawag natog serbisyo o giila na sa Ginoo nga kabalaan. Karon sang December 14, mag-concert dinhi ang Sweet Notes atong iampo nga magmaayo untang panahon. Nya fundraising ni siya mura ning mahog og 3-in-1 kalipay nya Christmas party sa atong parokya og fundraising. So ang atong tickets sa Sweet Notes tag 3,000 ang gold, tag 2,000 ang silver, tag 1,000 ang bronze, 300 pesos ang general admission. Kanang gold na anay table nya na atubangan sa stage. Namoy access sa mga nag-concert. Ang kadtong silver duol gyapos atubangan pero naanay barricade to separate gold from silver. So di na kayano-yanog duol. Ang bronze wa na nay lamisa lingkuranan.
Unya ang general admission mo provide tag lingkuranan pero dili gyud sufficient para sa tanan. Nya unsa may itong buhaton ani? Atong suportahan kay gamiton man ni nato ang proceeds kung naamantay proceeds, naamantay income para sa atong katilingban sa simbahan. Nya mao na sanay atong Christmas party, mao na sanay atong kanilang pag-pray sa Ginoo nga pagtapos sa tuig nga nakaabot pa ta. So gilauman ako, mamalit na mog tickets ha. Dinhi lang sa atong parokya, pwede sag sa online, pwede sag sa atong GCash or kwarta padala. I-message lang may kay ato ra nang i-facilitate ang pag-provide ninyo sa mga tickets. So kamong gustong mutan-aw sa Sweet Notes dinhi karong December 14, Domingo na siya. So watay misa ana sa ikahuman sa alas 5 nga misa, wala na tay alas 7 nga misas gabi. I-cancel na to ang usa kay human sa misas alas 5, proceed na ta ngadto sa area. So mo na siya ha. Nya lingay mong tupad ina mupalit ka na. Bisag di ko tingali mo tambong, palit lang ko para sa parokya. Ihatag lang nina ko sa ako mga pag-umangkon. Mga batanon ba o man na ikapalit. Kamo mga tiwasonon, kamo nalay palit sa ticket. Unya ay nalamog tambong, katong mga lagsik-lagsik mo ipatambunga. O gusto sa mong apil, kanindot mag-abot ta din tiwasono naman sad ko. Gaabot ta. Pero para gid ni sa katilingbanon nga kaayuhan, dili ni para sa atong personal nga katagbawan. Kay wa gyoy Ginoo kun ang atong kaugalingon ang atong sigurohon. Mabuta gid ta, di na gid ta makakita.